Community quarantine is hereby imposed in the entire... Siya si Tinay. Usa kahapsay sa oras nga patan-on. Aduna siya'y takna sa oras sa pagmata ug sa tanang buluhaton niya sa adlaw-adlaw. Aktibo nga estudyante, malipayon kanunay, labaw sa tanan, usa ka aktibo nga batan-on sa simbahan. Ug siya may gugmaon ug matinabangon usab nga anak. Apan sa wala damha nga panghitabo, napiktuhan og COVID-19 ang inahan ni Tinay ug sa wala magdugay kikuha kini sa Ginoo. Ug tungod niini, diri nagsugod ang dakong kausaban sa kinabuhi ni Tinay. Bisan unsa siya karesponsable nga anak o estudyante, nausab kini, wala na niya matarong o napiktuhan usab ang iyang pagpangalagad sa Ginoo. Dugay siya nakadawat sa panghitabo sa iyang ginikanan. Apan salamat sa Ginoo nga nagpahimangno kanato nga ang tanang panghitabo sa atong kinabuhi adunay katuyuan og maayong plano ang Ginoo. Tungod niini, bisan grabe ang kamingaw nga gibati ni Tinay, mas nilabaw ang iyang kalig-on diha sa Ginoo. Busa nagpadayon siya sa iyang naandan nga maayong buhat ug pagpangalagad sa Ginoo. Busa dili usab kita maluya sa mga panghitabo sa atong kinabuhi. Kay ang Ginoo, ana siya'y mga maayong plano alang kanato, upadayon lang ta sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Dili nato kalimtan ng Ginoo aduna siya'y manindot nga saad alang kanato,
sa Jeremiah 29:11 nga nagaingon, "For I know the plans I have for you, saith the Lord, plans to prosper you and not to harm you, plans to give you hope and a future." So manginaot kita nga adun na tayo nakatunan sa kinabuhi ni Tinay, o hinaot ang Ginoo maga panalangin sa matag usa kanato. Tinay, kumusta? Very pastor, that's how. Ayo kayo kay nakamuko na ka sa inay hinay uban sa tabak sa Ginoo sa Ekrasya. Kay ang mapunong si Ginoo mabasa din sa Pilipos, Kapitulo 4, Versikulo 6, taman sa 7, nagaingon, "Dili ka mo managkagol sa bisan unsa kung dili sa tanan. Pinagi sa pagampo o sa pagpangaliw po nga may pagpasalamat, ipaibalo ninyo sa Dios ang tanan ninyong mga pangayo. Huwag ang pakigdait sa Dios nga labaw sa tanang pagsabot. Magabantay sa inyong mga kasing-kasing o sa inyong mga huna-huna diya kang Kristo Jesus." So muni sa ang pagtambag sa pulong sa Ginoo sa ato tinay nga kung naman tayo mga ikabalakan karon tungod sa mga panghitabo, mga problema sa kinabuhi, pero aduna tay Dios nga masultihan, masumbungan nato, o nasayod ang despite sa tanang mga panghitabo, ang Ginoo nasay mga katuyuan ining tanan. Kanato nga naigugma sa iyaha, kanato nga nangalagad sa iyaha, walay mga panghitabo nga kanang wala say mayong katuyuan. No, ang tanan yung gitugot para sa ato ang kayuhan. So, muna nga ito ang ginakuptan. So, bisan sa mga naitabo, natay paglaong, magpadayon ta sa unahan, kay kabaluta nga na ay may plano ang Ginoo para sa imuhang kinabuhi. So, ayaw lang ka-discourage sa pagpangalagad sa Ginoo. Padayon ang Diyo. Mayong gabi. Tinay, kumusta? Ang Agi sa akin. Iyakay na lang natin. Tango na. Wapag 1, 2, 3, 4.